Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 24, bersikulo 42 ngadto sa 51. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini, kun ang agalon sa panimalay na sayod paunta unsang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya ug dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglang mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun dautan siya nga sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, ug magsugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Unya tagod-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.